kuan ani sumaminaw to katong kuan dia atong gusto nang maanal. Itong mga kuan dia mga miso gusto na maanal ato ni during the en banc deliberation on Tuesday, May 11, 2021, the court in the case of Tan Andal versus Andal GR number 196359 unanimously modified the interpretation of the requirements of psychological incapacity. Pag makadugit ang psychological, medyo kuan gyud na ba, medyo something sa pangutok gyud na ba basta psychological atong makuano. As ground for declaration of nullity of marriage found in Article 36 of the Family Code. Morning nakabutang. The court pronounced that psychological incapacity is not a medical but a legal concept. It refers to a personal condition that prevents a spouse to comply with fundamental marital obligation only in relation to a specific partner that may exist at the same time of the marriage but may have revealed through behavior subsequent to the ceremonies. Pag kibali hayaran nagpakita ang ingani nga na dating katong naminyo na. Wala, mo ba? Sige dabi, padayon tani ha. So ang nakabutang dayon, it need not be a mental or personality disorder. It need not be a permanent and incurable condition. Wala ka. Therefore, the testimony of psychologists or psychiatrists is not mandatory in all cases. The totality of the evidence must show clear and convincing evidence of cause the declaration of nullity of marriage. Laka. Pero di man ko abogado katong naglopa ko absent man ko ani pag-discuss namo. Classmate mamaya niya tong guest nato nga gimingaw nako. Kung yan ni pa na siya dinhi karon sa home radio gilips to lips ko na siya ba. Ang past president sa IBP Miss Or, ang akong kumpanyero sa Pamao Espesyal dati, gimingaw na kay kuanin niya. Pero karon kay Zoom raman ko, di ko kabaluan ni kung naka long sleeve ba niya pero naka short sa ilalom. Kanayo ba na attorney karon pag mag-hearing nakabarong ang upper purang sa ubos kay naka boxer shorts. Uy, marang nipilit man siya. Nasa linya through Zoom si Atty. Eddie Cuaresma. Attorney, morning! May buntag burn, how's my signal dia? 5 and 5, loud and clear. Murag ni pili, murag smiling face lamang gawa naman muli imong video pero imong audio klaro man. Attorney, I miss you. Miss you too. Asa man ang pangutana dia gahi pa ba? Aw. Say aw. Sugod ka ng gahi. Padalan rata ka diag Biramax capsule, murag kailangan naman siguro kag Biramax. Padala lang. Kana. Attorney, first, mura di ko ka pagbasa pala nako kay katong nag-classmate pa ta sa una sa law, mura nakatulog man ko ani, mga terms ani, mura duwa kay ko kasabot ani. Pinakauna lang, ani lang. Ato sa istoryan ang current nga ginabuhat karon sa kaning annulment. Pag moingon ka og kaning unsa ning psychological incapacity, unsay ginapakita sa korte ani attorney sa karon before aning kaning giingon sa Supreme Court karon? Kasagara gyud gabuhaton nato sa korte para na makonbinsi nato ang maestrado kaubang sir no para ma-grant ang annulment lugar atong i-prove nato lugar nga there's psychological incapacity or either one or both of the spouse to fulfill marital obligation, right? Live together, give love, mutual respect, etc. So kinahanglan nga grabe gyud ka isanan, grabe ka kung sa ato pa grabe ka badlungon kining asawa o kining banaha. Unya gitawag namo nag juridical antecedent na grabe gyud nagsugod pag gid ni kaniadto sa bata pa hanto naminyo sila. Ingana pag yun. So dili burag lugar ingon nga ayaran na usab pagkatong pagminyo na. So dapat ipagawas nimo nga bata pa lang siya na say problema. Family background, ana-ana, bata pa. Okay. Ayun incurable and permanent. So grabe nga. So usually dalon na mo ang psychologist kini mga tawo ang kablong explain sa personality disorder sa tao nga kini manggong asawa tungod ingon na anal siya ingon ini or kining bana ingon ini unang pagminyo nilang duha
magbansiwa gayon murag kagayan or iligan di gid pwede mag-usa sa usa ka lugar. So medyo tungason kayo kung mag-file kang annulment kay you have to justify and then there has to be a psychologist who testify in court. Na your own you see minsan ang psychologist nga kuan man na obsessive compulsive personality behavior or narcissistic personality behavior. So kay mura-mura nga medical background lugar ba. Kadyo lang attorney kanang mo ba ni usap pod sa dahilan nganong medyo dugay ang annulment kani siya nga proseso? Sa pod lugar na siya kay siyempre interviewon man sa psychologist ang spouse, either spouse. Adtuan pa ang ako taga Bacolod man ang banal, giadtuan pas Bacolod mga ina layo interviewon man nimo para na dunay personal knowledge kay man korte wala man kay personal knowledge kay you have not interviewed either one of the spouse. But, so, muna nga motidious kaaysanan. Mura may gahimog libro, murag duha ka libro luga pag-ahuman sa pagka-approve sa kaso, tulo man ay libro ni akong nahimo. So, grabe kayo ka hanga kayo kung mag-file kang annulment. Min ko nga pahulay ceasefire lang sa atakay. Si attorney na ba divorce, mag-divorce wala pa divorce. So, we have to contend with the kining annulment process nga langan yun siya. Kaning gipagawas ron nga ingani nga number 1 mo din ang gi-emphasize nga kailangan dili na ipagawas nga permanent nga iyang ani nga sakit. Tapos ipagawas na pud ni nga pwede nga after marriage na ni gawas ning ingani. Unsa man ni dako ba ni nga changes sa process sa annulment karon attorney? Medyo siya ni relax no, medyo siya relax gamay gi-modify na karon sa Supreme Court kay siyempre katong mga tao nga nagbulag ng 30 anyos, 40 anyos, 20 anyos nga unsa pa ba ni nga nagbulag naman ni so maybe na tanaw Supreme Court nga somehow we have to relax a little bit kay unsaon ta man gyud lugar we do not live in a perfect society namang gyud mga normal man ang away-away programa ra sa kay nga nagbulag na kini ang Supreme Court nga number 1 ingin man siya di ba nga it need not be mental or personality disorder Hindi siya nga it need not be permanent or incurable. So murag ang pag-proving nato karon medyo na lang lugar nato nga on this situation, on this instance, wala niya ma-comply ang essential marital obligations nga number 1 to live together. Higugmaon nimo ang imong asawa, burn sa tibuok nimong kinabuhi to give love, mutual respect, fidelity. Agoy, fidelity ka ubang ben. Mura kang kabayo nga nanay baat sa baba nga dili ka muling sa lain. Para ninyo ni ipusasan ka na. Gipusasa. So kajud lang. So kani kay gipagawas po karon nga pwede na walay psychiatrist or psychologist. Psychologist kay so in effect lugar so pwede na ma-dispense ang psychologist lugar ingon sa Supreme Court. Dili na siya mandatory. Pero pwede pagod gihapon kay just in case maniguro ta kay mangutan ngano na yun inimang ka. Ngano man jud ang kining banahan ni pirmi mulis kadlawon. Pirmi hubog. Pirmi off ang cellphone. Oy. Ana ba? Dito nagkatulog sa gawas. Uy! tapos pagtanong sa sakyanan ay panty perminti. Wala. Ambot lang, galing ko sa baluan na unsa to imong giingon. So kaning memorandum attorney, medyo good news ba ni sa katong mag-apply og annulment mas madali na baron sa imong pananaw? In a sense yes. Pero you still have to prove kay ingon mga Supreme Court, they still have a totality in evidence which must show clear and convincing evidence to cause declaration of nullity. Meaning, mag-present po pag witness nga kana si Bernie, buutan man na. Okay. Napanglaban na sa balay. Oy, kana. Di mo na mo reklamo kung paugason og plato, muhugas man na. Wala ba nga, love, kana ako'y hugas ano yung plato ha, kamulo pag gani hungit sa asawa, ako'y hugas ano imong plato. Wow! So doon na tayo mga evidences. So doon na mga witnesses, gitawag namo ng mga evidence, mga collateral witnesses nga maka-witness nga just in case nagbulagid ang duha ka tawo, maingon nga gabi man na pangulata man na kita ko man na nga gikulata man niya iyang asawa kay lahi man na manghigugma, mangulata man, murag lahi man kay magdugo-dugo man. So inana gyud. So nay mga witness ingon nakita na ko na siya nga dunay
di kaupan dito. Lain na. Oh, nagsabak-sabak. So there has to be a totality of evidence. Okay. Although kung i-dispense man galing ang psychologist, but doon ay mga silingan, mga igagaw, o say kanang dili, kita na ko na siya dito. Kung na may laing balay niya, lahi naman, taas man tugbok yung asawa niya, ubo naman. Alright, so at least attorney, katong uban diya karon nga, katong attorney, apil ba diya ka ng katong apil sa katong sexuality? Sexuality sa usa ka tao, bana or asawa nga wala man lugar siya sa pagkaron lugar nato kaya ang atong marriage is a special union of permanent contract between a man and a woman man kita karon. Wala man tong same sex lugar nga kuan. So usa lugar na kay kining inta nga to observe mutual love. Dapat ang mutual love meaning including to have right to have sex, meaning babae lalaki. Okay. Lalaki babae. Okay, tama. So the moment lugar gibaan nimo imong asawa o imong bana o niya nikuyog ka dito sa kuan lugar, usa na lugar sa manifestation na you have failed to render mutual love sa imo kay remember kato atong kasok sa una nga bago silang kasal. Oo. Siyempre, expect lo honeymoon ang asawa o niya for several weeks dito man sa iyang mama nagkatulog. So ingon na tong asawa nga unsa ba ni murag mingaw man. So anton nga kanta-kanta lugar tong babae nga lonely is the night. Gabi kay nakasabot man ang bana siya nga love mag-honeymoon tag Baguio kay bugnaw o kini. So kanta-kanta din ang kuan ang asawa bana lugar nga no more lonely night. Ato silang Baguio lugar kay bugnaw kayo. So ready na po lugar kay right to mutual love, respect lugar. Pag abot nag-alaon, nagahulat-ulat ang asawa. Wa gyapon. Mingaw man. Dito naman ay po natulog uban sa iyang mama. Supreme Court ni abot na nikanta nila ang babae nga, please release me, let me go. Thailand pigeon fly. So nagbulag sila. Usa sa rason ko dito is that Chiming Choy versus Chiming Choy. About Supreme Court nga, usa lugar sa obligation, marital obligation is kuan ka ng mutual love, to give love, including right to have sex. So dapat wala appeal din na. Daw na, usa na sa manifestation. So kung kini mga buta na, naay mga witnesses ingon nga, wala naman gina sila, kay mingaw naman kay ang payag. So again na, ato nang klaro na, so dapat nagi din nga na kay munang, ang ubang mga asawa, magbagot-bot na kay, pagreklamo sa bana nga, unsa man itong rice cooker, nagbuntag ba ng pansak? May palang rice cooker, sige ka pansak. Wala kayo mga kliyente, kaubang burn nga, may laging ubo attorney kay gahi pa ba? Unya, ang kuwan, may pangmanok kay hapyod-hapyod ron. Ang lagi ito. It's a reminder for everybody. Labi na ka na mga 50-something diha nga pagbasa sa libro nga, sex at 50, pagtanaw kay empty pages naman. So, kung katong ihatag ni mo sa ako, gahulat kung katong ni mo sa ipatod ko ng Biramax may ipatod ko na. So again, attorney. Ang mga ingon ng Supreme Court, humanity cannot exist without it. Yes. No man sa an island, we could not have perpetuated species kung wala ng mga butanga. Usa lugar na. Correct. So at least, attorney, kani nga memo na itabo, medyo good news ni gamay sa mga nag-file og annulment, no? Pero medyo good news, no? At least medyo dali na. Kining balita para sa ato tanan kay para lugar kay murag usay nakita Supreme Court nga let us to be practical on this matter. Okay. Attorney, last na lang yun, attorney. Karon ba, let's be honest, mo average ba pila ba ang gasto karon magpaanal? Dili magpa-anal ha, magpaanal. Sa karon average lang. Prangkahan lang yun, nagis 200,000 ang annulment of marriage. Kay nullity of marriage, 200,000 kay 200,000. Mura mi gahimog thesis ana mga minimum ra ng 200,000. Lokal ang uban gani 300. So lugar 200,000 batin na ta ana. Okay. Attorney, gimingaw kay ko nimo o daghang salamat sa imong pagsugot. O ipatod ra nako diya ang Biramax diha. Daghang salamat ang atong kagahi nga past president sa IBP Miss Or, Attorney Eddie Cuaresma. Daghang salamat, attorney. Mayong buntag nimo diha, attorney.
pangimbitar lang kay anytime. Ipadala lang na kay anytime mga igsoon. Yan. Unsa man imong attire karon, nag long sleeve ka pero nag shorts ka no sa ilalom. Secret. Kaya salamat, Atty. Alas 7:23 sa atong oras.